Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013.